Oy, bitaw. Mga kagahi, I-tweet lang, i-tweet. i-tweet. Oy, kani karon Kabalo ang ka. mga balita nga ang mga barangay leaders karon dakpo na mismo ang mga barangay captain kung sila mismo dili makakuan sa ilang mga warrantless arrest. If ang mga barangay leaders mao mismo ang gauna-una. Dili sa gauna-una, ang mga barangay kapitan, Barangay kapitan. Talawan, unya di kabadlong sa ilahang katauhan. Mao na. May nalang gani, good morning dia kang Kapitan Dondon Alyorin, kang Kuya Kap, kay kabalo ka kada adlaw dunay magrekorida diri nga kanini ang recorded na lang nga rekorida. Oo. Dami pakitingog, abi na mong nagdubina. Mo ba? Makikilaan. Diri sa ipuna. Kinahanglan na kita magmatpon. Ana. Dili ka nang murag. Hoy, dira labas isda ko to blabas. Dili. Lahi ni gahi ni si Kuya Dondon Alyorin. Correct. Uy. Babae pagtingog, babae. Abi ni mo nagdubina. Abi ni mo nagdubina. Oh. Unsa? Kay bali reminder sa mga taga-ipunan. Reminders, mga taga-ipunan, mga kaigalahan. Atong pahimangnuan ng matag usa na bawal kita maggawas. Kung magawas magani, mag-facial o face mask. Ang inyong tubay, igampo mo kami, ana. Salmo responsorio. Oy, speaking of barangay captain ha, ang usan na po ka barangay captain na kapsan sa Condolence kinabuhi. sa pamilyang Neri. Sa barangay Ginoo. Makasandig. Tanawa ra Ginoo. gyud. Sus Ginoo mo na ni karon. Kung ilang ka na, ang usa sa kaning paborito sa media nga interviewon si Attorney Titing Diligencia. Uy, pastilan. So muna ni karon ang barangay leaders. Kung naapoy kauban sa media nga may panaw sa tungod sa COVID. Si Attorney James Judith kagabi nag-post yun siya. Oh, correct. Sobra na ni. Tama na, sobra na. O So, di lang kabi kay Cagayan de Oro kundili tanan na istorya nako unsa nag-communicate pod mi ni Governor Santi Cani sa Agusan del Sur the same. Butuan City i-lockdown usab. Minimum 1 week i-lockdown. Sarado sa tanan. Jensan, South Cotabato, lockdown. Correct. So kanisa ang atong poll question, Kapitan Nasa mga Dakpon. kapitan. Nasa mga kapitan ang yawi ani putanan. Correct. Kay sila man gyud nakaila dia silang barangay, sila man gyud ang diretso dia sa mga namuyo. Mga Kapitan Dakpon kung dili mandakop. Muna atong pangutana. Uyon ba mo na? Mga kagahi. Uyon ba mo na mga kagahi? Mga kapitan, dakpon, kundi, kabalo, manakop. Kini na gyud muna niya itong makita ni. Dapat lang. Dili. Dili kay natuog na rin sila, yan na nag-inom-inom. Unfair kay na. Depende kung naka-miniskirt ang kapitan. Ngano nga na magita perminti ba? Bata na kami ni skirt. Hoy, May pati laki pabor-pabor. na. Pati laki daw na, pati laki. Pati laki pa-mini skirt. Diri na ni makita karon basi kunyag problema na mga kagaya kay basi kunyag diri sila sa zona nga walay nibutar nila tainitan din nila. Pero katong zona nga purok nga kusog kay sila di nila i-check. Sama diha ka na mga garayot-rayot nga mga bata. Dias Carmen. Diya sa makanhan. Makanahan. Anong hadlok man kayo mo in town nga mo mga bata hadlok mo. Ala nga ila man putong pagumangkon. Mo man ay dako. Ikaw, Gahi Bern, kanang di na nitiaw ni nga gapangitabo karon diya sa atong palibot. Tinood. Grabe na gyud ni, grabe na. Unya, mura magway na ginapaminaw ang katawhan ron. Or dili ba ka nganong sa Davao isara ka istorya sa mayor. Totoo man dahil silang sara. Ngano diri nga kung si Moreno magyaw-yaw wa may effect. Nganong murag unsa may ibuti pasabot ana murag Mayor Moreno may buntag di nimo. Pwede ba mangisog pud tagamay? Correct no? Kay murag di man na pwede siguro madala mayor nga kita di lang ta mahadlok, mabalaka lang. Kabalo ka kagay, dagang kaya nag-comment sa ato sa gaya ni Bay nga mga post. Moingon lagi dahil na po ingon na musulti nga tukon manggod kay si Mayor, di naman ko na siya mag-mayor sunod to igod.
Okay, last time na Last term naman ko niya. Mura ba pasagdan lang niya, Cagayan de Oro? Naiperminti manggawas niya nga ng mga komento. dapat kung inaana magagyapon, samot nga magpakitang gila si Mayor Moreno. Correct. Tama, murag mo Dili yung ni anak. magpakita, kabawal ka sa tinutulay lang ang Cagayan de Oro, pabaya mag-lockdown sukad. Oh, correct. Ha? Sukad. Mm. Kapintuig na baya ang kuan, wala baya tawag tisting lockdown. Karon panahon na Correct. nga naanay mga nangamatay, naanay mo sa di siguro pwede nato ni palabyon nga murag walay may tabo. Tinod. Ha? Tinod. Unya actually, muna na tayo guys. Lami po kaya ata tan-aon. Nabay nalaparuhan sukad si Moreno. Di lang ako kabalo. Sukad-sukad. Wa pa man siguro kayo nakita. Murag kana po ang pangita sa mga tao ba? Kanang anang klase nga, mga leader ba nga inaani nga. Di lang pwede. Kanang anak yun ba nga, kamo pag manggawas kayo mo one time lang. O niya, siya dahil na narito sa kuan. Kana kung dili tinuod ang mga istorya nga last term na bitaw ni Oka. Mao gina tanan kasagaran ani mo comment diri sa to sa kay ni Bay. Ingana dayon sa to sa gahi ni Bay. Ano man nga ay namog expect diya mga kagahi kay mag-gobernador na sa Mispor. Mao lagi nay may ana nga istorya ba. Mura man taging na nga ay namog kuan diya kay inyong papa mula ka ra gyapon na. Biyaan ra gyapon mo diya, bro. Ana ba? Mura man sa Diba? makuan masataan mag-uol masataan na magunahon na. Mo na Bernie, ikaw sa imong pagdagan pagkakagawa na po. Dapat mag-number 1 ka. Dili ba dapat ang mga inganing mga panahon dapat medyo bata-bata ang mga lideres? Bata-bata. Bata-bata. Anong mga medyo wala kalisto sa balisto. Para si Lito Inglesero. Wala mahurot ra po na sa single mom. Kay bata-bata makay mo gigon. Bata-bata maani mo. Lahi po to nga pagkabata iyahang pasabot. Lahi po to senior high to iyaha. Bitaw pero di lang niya sa tanan niya ang sa Davao karon gihugtang gyud ayo. Correct. Tama. Libot suroy gyud ang tanan mga pulis. O ang mga kapitan og tanod. Correct. Libot suroy. Tinood. So Unya dapat ani pa gyud ay burn, ani pa gyud ay example. Bisan pag na kay gate. Unya sulod na sa imong balay. May mo kalampag gyapon sa imong gate or pultahan. Oy. Undangan sa ninyo yung mga kanta-kanta diya palihog lang di. Mamalihog noon. mamaliyog noon. Kay base unya gatapok-tapok mo diya. Nakabra. Base unya dili mo pamilya lang base na mo bisita. Palilion yun. Bahala. Walay search warrant sa lili raman di man mo sulod. Ang point diha, ipabati lang ba? Ipabati lang sa katauhan that somebody is in charge. Dili man po dili pwede nga dili mabati sa katawhan nga kani ang nagsulti nga naay mga pamalakad, pamalaod, no polisiya. Pero murag wala lang man tan-awa ra gud na diya sa may Beles ug sa Imrecto ug kana mga uban padungkogon, Corales gud tan-awa gud na diya. Tama. Tan-awa gud na mga namaligyag mga ligid diyan dapita sa may Corales diyan dapita na gud na nga wala na magay nagamas na mga unsa diya. Mga gapamalig mga ligid tapukan na ka kumuhunong ka ligid Tinood na. Pero ako sa nadunggan karong kagayad, ako lang nabantayan. Di ba nagman tayo specialist na sa tayuban mga kagawad? Hilom lagi kay karon ng mga wasa tayo gadunggan ng mga kagawad nga kasaba-saba ron. Ayaw ina nga pati ang kani sa Cagayan de Oro, ang ako nabati ra ba? Ang hilig kaayo ang hilig kaayo gyud sa mga politiko diri. Kana lang Facebook ug kanang kuan. Kana mga ilaha mga kaipalan. Sulti-sulti din. Pwede ba mangisog sa amo tanan? Pila ba nakakonsihal sa distrito ng distrito? Pila man? Ako ang nasa posisyon karon. Sabi nila, mabuotan man ta, may man tao siguro, sumala sa tuwang asawa. Pero, manglamparo yung covered. Inon ta ka. Walang ko'y kagahom anak. Manglamparo mo yung tamo. Manggawas mo. Yun anak. Mamalig yung isda ang face shield na nasa ulo. Gimong headband. Niya ang kanang ilahang face mask na nasa ilang suwang. Tama. Ana ba? Di ba na pwede nang inana? Correct. May mga riders. Burag compliance na lang, no? Para ba compliance lang ang ego mo gawas? Nawala ang tumong og tinguha nga magmaska para dili matakdan. Muna siya. Dili na ingon nga ipagmaska kay dakpon ka. Ana maguna dapat. Kami magani nga unsa kami ni Lamis gani nga amo kay gisiguro kay namalit kay mi tumiagi og katong mask kanang face mask yung nga tibuok yun hangtod diri nga moabot Kay dili sa ingon nga mahadlo ka matakdan. Kung dili
magduda ka nga basin ikaw natakdan na wala lang kay sintoma. Correct. Pwede. Tama. Yun ano ba? Mabitaw nga kami ni Kagay Bernie nga bulag sa takay lisod kay nga naata diha sa home radio magpunsisok. Tamura nakalata na pa ito ng asawa, sir, nga sige taguban. Bara nakalata na kayo ba? Sa mo nang... Dili tungod kay mahadlok ka nga mataptan. Kay base ng kamatuoran, nataptan na ta, career na ta. Pag uli sa balay. Pwede ka na nooy makatakod di ato mga galuya. Doon ana ba? Unya, kung doon na kay opisyalis nga talawan, nagkamo, yan aniya, ikaw, Bernie, padaganon magas katawan, paminaw aniya, paminaw. Take that opportunity, mubarog para sa tama. Unya, naay panahon magbinuutan, naapoy panahon nga mangisog. Ana. Be puli, ana. So, meaning to say, butangan dyan og ngipon. Ana. Kinala, mapuli po, naapoy ngipon. Unya, kompostiso ra po. Di, pulihan ko ning mga bangkil sa ero na itong ngipon. Kuhaon ko ni tanan balik ang ani. Bitaw sa tinuod lang sayang kaayo ba? You could have shine this pandemic. This the time to shine. Kung politika pa guys gutan ha. Grabe pak. Di man kinahanglan nga na ako yung mga nakita nga mga mayor. Sama pa ng litan ni Mayor Judy Amante diha sa kanang Kabadbaran City Ha? Grabe kay mo mamadlong. Yun ana. Unya, tepa, napa? Si Mayor nga Pizarro. Diba sa kung saan na sa Bukidnon, Kalilangan? Remember? Ha? Nga one time nakita na ako siya nga ay grabe. Automatic sagita niya gusto ka mobile og 3,000 o sagpaon ta ka. Ano ra? Kaya na may fine. Burag sa panahon karon burag mo na kailangan. Dili pwede dire magluya-luya oy. Burag pa itoy burag na wana. Ani lang ha. Tambag na mo niya. Mayor, dili ego ang press conra. Promise. Dili ego ang press conra. Isugi pod gamay, Mayor. Para bitaw ni sa tanan. Ikaduha pa, di na pod bitaw ka mudagan. Kana kung gusto yung ka mobilin og long and lasting mark. Pero kung hantod lang tapakyot diya sa kana ato ang mga interview, wag yung tayo mahimo, Mayor. Inon ta ka. Ang kasaga, ay managhan eh. O niya ang problema ni mo, abutig ni spore. Sikit tagod na. Mao na akong problema diya. Diba? Alas 7:16 sa atong oras mga gagahi. Wala pa, di pa tumawang buwelta. Easy. Di pa rin ito mao? Di pa mao.